YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Adi, usa ka tao, taga Bambaling, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ipamati. Aron yung sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Ade, nunsa ka man dong? Ayaw pang huyab ato bangas pagkaon kay makagaba na. Kapoy akong lawas mo Aw, natural. Sige, man kag overtime. Dili mo Murag lahi gyud nagakapoy sa akong lawas karon ma bisan og nakatukog tarong. Bugat pirmi akong lawas. Kinahanglan gyud tingali na anak nga ipahuway na nimo imong lawas. Ma. Bay, apa ka man? Wa pa bay. Bano na natin usaw eh. Sige malatahong kag-overtime eh. Tagay ta. Na, Ha? one batch. Oh. Di dayon. Way balibaray. Sige. Ako sunod pagod akong computer. Tugmat na lang ako tiwason. Karon mo magkabalik og tagay Sige na magkagtrabaho, God. Lagi. Wa na kayo lingaw-lingaw ba? Ne mayo ay. Buhato ta ni sige. Isag kausalang good sa usa ka semana. Sige ba? Naunsa naman ka, Ade, oy. Hapit naman lang ka kada gabi mauli nga hubog. Lingaw man gud mi sa akong mga pagkauban ma. Ay basag di lang gud ko ma. Ulit tao pa bito ning anak nimo. Ay. Yeah. Ay, ganaw ko. Ay, pagsuka din ni sa sala, ha, Ade. Adto laho sa CR. Ade! Higo pa ng tinuwa. May kay hinit pa. Sorry ma. Sorry ka diha. Imbes duka na unta kay ko ato gabi nawa na lang hinuon tungod kay naghipos pa ko sa imong sinuka. Ano lang ko pakiskot anak ma kay padung na tayo mamahaw. Ay, ikaw yung bataa ka. Usban niya to, ha? Hehe. Tarong nga ba? Tarong, kanahan gyud nimo ay. Usban pa gyud ay nimo. Mama sad uy. Di ka ba mandag-joke? Joker gani. Nganom niya akong tiyan bloated man. Waong unta ko magkakaon. Magsakit na ba din ni sa buong nabahin na? Nganom ni. Bay, Ay, taman. Niyasan. bay, pasensya na ba ya? Paasa sa kunya bay. Mupahuway sa ko kay murag sa gunson gyud. Gi. Next time na lang. Salamat sa pagsabot bay.
Dili ka mo kaon? O ma, Naon sa kabaya? Nayo? Muro kag mas niniwang ron. May pangniwang na kang daan, nisamot pagyud karon. wa ko'y ganang mukaon magod. Paborito maninimo ang akong giloto, ade. Matog lang sa ko ma. Mukaon ako, gutomon ako. Ay, kalapad sa uo eh. May sakit ba akong lawas? Nga naman eh. Murag dili naman yun di mauda. Ako yung sumamabing nga magpa-check up ko. Grabe gyud kasakit sa akong uo atong gayon na. Dili masabot. Murag mabuak akong uo sa kasakit. Unya, asay sa sakit ang uo, naka-experience sa sad kog body pain. Hinungdan nga nagpauban jud ko sa akong mama aron magpa-check up. Ug aron makasiguro ko kung unsa niya akong ipamati. Unya, Adi, base sa imong mga test, naa kay fatty liver, o posible nga dugay na ning naani mo, o karon lang nang gawas sa mga sintomas. mo rin pirming kapoy akong lawas do kunya. Sige sakit akong tiyan. Kung pasagdan na nimo, pwede ning pong krapi. Kung nakabantay ka, murag ni yellow gamay ang imong mata, Lagi dok, kabantay bitaw ko. Sige lang, nako iresita nimo nga tambal ha. Salamat dok. Ade, kumusta naman imong pamati, nak? Okay naman ma. Ay, tempa-tempa kadiyat sa. Unsa man ang naa sa imong bukton? Bunog na? Uy, tuo bunog de. Wa mo ko may baw kung diin ko gikan na ni ma. Nagsige kag inom sa imong tambal dong. O ma. Oh, tumana gyud ha kung unsay giingon sa doktor ha. O ma. Mo absent ka? O ma, sakit na akong tail ilakaw. Kaya naunsa man di ay ng tiil nimo, ade? Muro man og ihubag ma. Di ko nobe. Tanawat ka. Trabaho. Oh, tinuod da. Hubag agad ani imong tiil. Nunsa ka, natakilpo ka. Wa man ma, nikalit raman eh. Uy, naunsa man ka di ay ni. Nga pirti mang hubaga ani, adi. Nitumar naman unta kog tambal. Pero nihubag naman sa dinuon akong tiil. Ang ako mga pangutana, Dok, o doktor nga, posible ko nung dugay na ning naana ko, unya uwahi lang ko ng mga sintomas. Unsa ba ni sakita? Diin man ko ni makuha. Ikaduhang pangutana, normal ra ba nga magsige gihapon og laban akong uo, bisag niinom na kog tambal nga greseta? O posible nga, way epekto nako ang tambal maong sige hapon og laban akong uo? Ikatulong pangutana, ngano ni hubag man ang akong tiil? Ug murag pirming bloated akong tiyan, bisan kung wa pa ko'y kaon. Tungod ba ni sa fatty liver? Ikaapat o katapusang pangutana. Unsa man ang mga pagkaon ang angay na akong kanon ug dili angay kanon? Doon na ba ko'y dapat usbon sa akong lifestyle? Naa ba ni kaayuhan ang fatty liver? O katambalan ra aron dili mas mo grabe? Palihog, tabangig ng bagi ko. Kini ang akong suliran, Adi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related yung nga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy
often weakness becomes the doorway to grace. Ha? So, sa labtunon kayo, no? Often weakness becomes the doorway to grace. Dili pa nga, luya na ka, wala naging kay fighting spirit. Wow, kanabit ako sa lalis. Namagin ang lalis. We learn more to our indifferences, not on things that we easily agree on life. Magod, healthy, magod ng lalis ta. Pero ka human, lamano god. Di kay lalis niyang human sukmagay. Okay na sa magsukmagay, pero yung human sukmagay, lamano. Okay? So, mauna nga, ning kinabuhi, kining kuhan ko, no? The art of fighting is not to fight at all the time. Kung mo yung tanawon nga wag yung kay chance nga mudaog, ganun magigaway maka. Ang ngita kag panahon nga medyo makapabor-pabor ka gamay. So the art of fighting is not to fight at all the times. Okay, so atong magtatampo si Adi. Single pa ni si Adi, taga Mambaling, no? Taga Mambaling si Adi, Cebu City, ha? Mambaling, Cebu City. Well, matikis may kailan ako Mambaling. Sila si Cora, si Belen, welcome back, Dr. Ronald Siliuna o si Lilian Siliuna from Los Angeles, California. Niya sila karon din sa Sugbo. Nagbakasyon. O silang Dr. Kaban, no? O si Teyet. Welcome. Gikan ni slash New Jersey, no? Nolpa Goso from Melbourne, Australia. Nagkanang uli, no? So, welcome back to the Philippines. Mga taga-suking pabinaw diya sa Inupakan, mga Didasi, Cudera o Roble family, mayong pagpaminaw. Ako igagaw da sa Masin City, si Nestor Obra, no? Musta man gaw, ay mo mga anak, mga guwapor ba to? Kita ko sa Facebook, liwat nimo. Okay? So, going back to our sender, si Adi, taga Mambaling. Ako lang ni paningkumutan, Adi, nga matubag ni nako imo mga pangutana. Unang pangutana ni Adi, Dok, unsa man gyud di ning fatty liver? Nganong naamang ko ani? Nga dili man unta ko tambok. Nganong katong pagpa-check up ko, niingon man ang doktor nga posible kunong duna na ni naanako unya uwahi lang ang sintomas. Unsa man di ning sakita, di man ni nako makuha. Well, sa akong duman na Adi, no, magibutang ng pila ni mga edad Adi, no? Kining fatty liver, of course, liver sa atay. Mahitabo ni sa mga tao nga kusog kayo mukaon og kining mga old stock bitaw nga mga nuts, na kay naam ni siya kining medyo bati nga nahitabo kung nadaot ng mga peanuts, whatever nuts nga available, no? Imo makaon. Common sa ning fatty liver sa kusog mo inom og mga alcoholic drinks, no? So, usan ni siya sa early stage of liver damage. Kung dili na siya mahatagan og saktong pagtagad, mahog na ni siya og liver cirrhosis, no? This is an intermediary situation between fatty liver and hepatoma. Mo deteriorate pag yun ay mahimong hepatoma. Liver cirrhosis, guba ang imong atay gud ni ani, no? So sa may mga tilima doon, may yellow ka ang imong mata, imong panit, may yellow. In advanced cases, mag-ascites ka, no? Mudako ang imong tiyan, ay fluid, gitawag na mag-ascites. Mo nang ang treatment ani sa ospital, sa mga medical center, makikita bitaw mo na pasyente nga tagkog tiyan, nya gitubuhan sa kilid, isawod og usa ka receptacle des ubos sa katre, nga kuan na siya fluid nga naa sa tiyan is because naay problema ang atay, no? So ikadong pangutana, normal ra ba nga magsige gihapon og labad ang akong ulo bisag niinom na kog tambal nga grisita? O posible ba nga wala epekto nako ang tambal mao sige gihapon og labad akong ulo? I do not know kung unsang klase nga analgesic ang grisita sa imo Adi, no? So sa makausap pa, daghan tag mga klaseng analgesic. Daatay mga non-opioid analgesic, nang acetaminophen, may mefenamic acid, paracetamol, ibuprofen. So, mamili lang ka, no? Ug naatay mga analgesic nga opioid analgesic, exemplified by tramadol, oxycodone,
morphine. Mao na akong ipangresita sa akong mga pasyente nga muingon lalabad gyud akong uludok dili madag paracetamol, dili madaog punstan or mipinamic acid. Ko akin ni suwayan ning morphine. Pero nakakuan lang ning morphine usahay o sikudon usahay kay stricto kayo ang pagdispensa ni sa mga butika kay regulated magud mga tambala. Pero very effective ni nga analgesic. Analgesic is a medical term which means makakuha sa sakit, no? So muna ako ikasuldihan nimo adi, ikatulong nga pangutana. Nganong nihubag man akong tiil ug murag pirming bloated ang akong tiyan ug kung wala pakoy kaon tungod ba ni sa fatty liver. Kung naay problema ang imong liver, naay problema ang imong kasing-kasing, na natay gitawag og mag-edema ka. Mao na gitawag og ning hubag ang tiil. Kanang ang edema magod is the presence of fluid just beneath the skin. Kung imo na tuslukon ng imong tiil nga nag-edema, madented ni siya, murag mapislot ba, murag malungag, natawtawd mo balik na sad, imong pisliton murag malungag. So mo na gitawag og edema ang term ni ana. So ang among tambal yan is amo ning tagaan ng pasyente og something nga maka exit ma-discharge or mawa ang excess nga fluid sa lawas, mga diuretics ang among like simplified by Lasix, no? Mga nana, amo na akong mabayalan po, no? Ang mga expert gud ani mga internal medicine doctors, no? So mao na nga magpa-double check ka sa imong laboratory kung unsa may mga remarkable findings makuha na to diha, unsa may kondisyon sa imong liver, no? Ang liver ba nato very important kay diha baya na mo metabolize mga very very important, no? Just like the other vital organs, sa lungs, sa heart, nanay siya function, no? Okay? Sunod nga pangutana, unsa man nga mga pagkaon ang angay na kong kanon ug dili angayan na kong kanon, do na ba mo'y dapat usbon sa akong lifestyle? Naa ba ni kaayuhan ang fatty liver? Matambalan ba ni? Yes, na ni tambal ang fatty liver. Na before fatty liver ka, kung mahibalan ni kanang essentially pwede na may sige advertise sa radio na liver aid na para ba mag-inom nagdaag protection para sa atay, mga B complex, no? Avoid lang mga pagkaon nga high spicy food ug labi nagdaay mga alcohol contents kay maka worsen ni sa imong liver condition. Nga wala gyud kumugod sa regular check-up kay ang pag-take mo nimo sa tambal magdepende man na sa imong level of improvement, depende na kung unsa ka compliant sa medication ug unsa man poy kanang imong mga daily activities, no? Activities of daily living. Kinahanglan giputa mag-exercise, no? Kay ug wa tay exercise, mupundo pa ng mga toxin sa atong lawas, nang sington gud punta. Kana makaya lang gud po, dili kay grabe kayo. Walking is very important, no? Amo tay nagingon ako ni doktora kong amiga nga Lourdes de los Reyes atok nga ang isa rin kinanglan maka 10,000 steps kuno ta kada adlaw. Sa US ng 10,000 steps. So mga usan na naman nagkilometro tingali o sobra pa. Pero kung dili mga 10,000 bisag 9,900 lang. Di bitaw ko to lang sa bakaya nimo. Ang punto nga sington ta o mumubang nga to mga muscles nga dili ganang gitawag na mo bag atrophy to disuse or no use. Alright, so inaot nakasabot ka sa kong speaker ni mo adi diha sa Mambaling, kana raman kong kailan sa Mambaling, dugay kong puyo diha sa Punta Princesa, ha? Membro ko sa Knight of Columbus das una, naabot ganit kong 3rd degree Knight of Columbus, Deputy Grand Knight, pero wag ko mag Grand Knight kay ning surrender ako. Sila na ni Bradley o Lauron uban pang mga kauban na mo na apagod. So regards to everyone diya sa Mambaling, no? Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa itong programa sa RM9. Taas kita greeting din sa itong lugar. So Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman.
Daghang salamat o maayong. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kagi. Ako si Wilbert. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw saya kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus. Sagun sa isuloob nimo ngayon mga hud. Ingon ka, wakoy angay. Uy, klaro ni mo, eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila sa mall ma. Nagpauban siya kung ako god. Ngitag sa nina. Unya, sugot lang kag ingon na. Ha? Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mawa siya ako. Wilbert. Oh. Bainso, Bay, nabi good news. saan na? Bauli na ko nas Pinas, for good. Mo ba? Mayo inon bay. Sugatang sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Nga nung miss kayo nga nagsige magsulob og shades dinisult sa office. Padahong siya dito sa kong table. Palihog ko og double check, ani. Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Anong shades mo ka? What lang? Ngano di ay? Wala kag amawtan na ang shades dinisult. O, sige. Akong tangtangon, ha? Happy? Anong hubog mo kinimong mata? Chika to later, inig-out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo ni mo. O, lagi. Kay tambo ko no ko. Di mo tambugod. Chabira. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Ihas tong tawhan. Wilbert, gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tayo duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Mabutra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tayong magkuyog.
Aron makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni guman. Sige ba? Bay, si Kayla. Kayla si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nari kay gwapa kayong umiga? Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O sa man, di ba tayo mga ito? Or napakay-planong musakay og balik sa aeroplano, bay? Tara. Namsa, Miss Kayla? Milagro mo kayong huwa mo chat? Magsayki mo siya pauban. Labi na kung huwa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow! Strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka ani ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Maona. Ma, Giing na naman bitaw ti ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi imong amigo. pasagda lang sa dako siya, ma. Kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuha na. Happy good kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe kit siya ka-caring na ako ay. Mayong nun. Abi ni mo, ang gipangita na ko sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa dako amigo. Wa pa ko makadungog na mabay na siya. O kung nagdahon na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato tagklabo niya. Ha? Okay ra din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man nato pa'y bawon. Oh. Tiganan, chicks. Ronay. Wow! Lahir ko kayo mga pinera. Bay. Migan ako sa Kayla. Saan ning imo? Binuang ra din yung imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na Kayla, tanaw mo seryoso ko niya. Hanggaw mo na ka? Ang mulok magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Wala ko choice. Sa way shoes. Siya rin pagi para madool ko ni mo. Usa? Usa mo nang ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka riyan nga ni Kayla. Kay magsige kag gisgot sa iyang pangan. Siya may mong pirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa magkang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong panagabigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati lang ko ni mo, Wilbert. Enzo. Pare, mahal mo raw kita.
Sa tinuod lang, imbis nga bation kog kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati karon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mukad may higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit gayang ipangayo, awit nga nag-alohan. Pari, mahal mo raw ako. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papadal sa inyong laing kaagi sa kanuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamilya.